guys, good morning mga kabuhay na tagawan diri sa Buli. City Buli. Buli guys, hindi ako na mga igagaw, kaya nagsakay na yung mga igagaw na mga goy. Ini ano mga igagaw ang nasa mga katubangan. Ano na maligo din, nagdagat eh. Okay. Sityo Buli na na yung mahangalad. Kalay. Ay, kini sa diri ng bisa mga agong, dagang na disgrasya ni sa una diri. Kini diri mo ni sa sitio Mahanglad. First time ako ga-vlog diri mga agoy. Kini mga dagang mga classmate diri diri dapit. Dagang classmate diri dapit. Diri manay Mahanglad. Mahanglad. Indo tagdahan diri. Ang ani ta tandaan kay nga sa kuan kay ako hindi kuan diri. Oh, indot. Indot kay ndahan diri mga kagoy kay kuan. Habis wa.